Ato ning lutuan og nilag pa nga tilapia karon diri kay murag dugay-dugay na gid punta nga wala katilaw ani ba di ba style sa mga kinaraan nga sa pagkakaron jutay na lang ang naghimo ani. Pero wala ba mo kasayod ba di nga ang nilag pang isa gid pud nga pagpagahi gid pud sa alhopon. Tindog na gid pud ning atong tinso ani gid pud. Kinahanglan gyud tang magsabaw-sabaw diri kay wala man gipuas ani ang atong trabaho diri sa bukid ba di kung sa giangay natong trabahoon diri aba. Pero wala pa ka katilaw ani pwede ra kay nimong testingan ba di kay kung bati man pud ni siya ug wala pa pud kasukad-sukad katilaw ani ayaw na lang ba di kay basig ludon ka ba. Pero mao gid pud di pinakadaog nga sudan sa sama namong mga karaan ug naong ba di ba aw mga karaang tao ba di ba? Tirada na to karon kay medyo nindot naman pud ni kaayo dagan sa panahon. Magluto ta karon og nilagpang diri sa bukid badi daghan man gyud unta tay manok nga masud-an diri pero sunod na lang na badi ato sa nang padaghanon kayo diha. Kay gusto man gud ko maglitson og kana bitong tagwalo ka buok badi kay parang nindot gyud kay tanawon badi ba unya dili pud ta mapingis badi. Pero bitaw badi ang kini bitong nilagpang nga pagkaluto badi murag nalimta na gyud kadaghanan badi ba. Pero kini nga sud-an diri mao man gyud pud disagad namo nga isud-an sa una kay hilig man gyud pud tong akong papa og lagpang badi unya ang among balay pud kili pud sapa badi. Dito gyud minanag ko ang among mga bukog badi nga halos gutom gyud mi sa bugas badi ba. Kay bisan pag sa pagkakaron diri ang katong yuta nga among gipuy-an sa una badi kay naaman lagi to yung mga lobe hurot-hurot yun ang bunga badi apil potot yun ba mao bitong moingon ko permente sa inyo ha badi og maghisgot lang yun tagka pobre ambot dili lang yun ta magistorya nya simple lagi kay ni siyang buhaton badi kadayot ra man ning lutuon siya kinahanglan nato ng sugbahon diha ang tilapia badi adisir na nato himay-himayon badi nya ang sakto ani nga pagkaluto badi og kung maglagpang manggaling ka ayaw na apila ng itom-itom nga kana bitong sunog sa sinugba badi kay mupait man na sabaw siya nya magkuha ra gyud pug kaanag kana bitong sarten badi nya butangan anay mo bombay loy tanga diha nya bitsin asin badi mao na lagpang badi nya dili gid nato itak-ak sa kalayo diha nya kini dire wala man tay sarten badi mo nang nagpabukal lang gyud pud tag tubig diha kay bubuan naman gud pud na largo og ininit siya nya kinahanglan gyud nato ni siyang himay-himayon og gagmay badi pero ang pinakalami bitaw ning lagpang badi kini ging tilapia o dili ba ka hawaan badi o dili ba ka kanang pantat ba basta isda stab ang badi nya mao gyud pud ni kuno sekreto sa mga karaang tao badi kay ingon pa nila permente magid pud ni kunong barog ang atong alhog gyud pud nya dili gyud na mawala na ang sili diha badi basta kay maglagpang ta kay mao man pud isang nga modalag lami niya dili man pud na matawag og lagpang og wala gyud tay sili ba nya kini ang atong giluto karon diri sobra pa ni sa lagpang ni kinaaman pud ni ulugbati pud gaso-aso na magyud pud ni ang buwad na himo na magyud pud di pud og anuos gyud pud pero bitaw badi perting lamiag gyud ni nga sud-an ni para sa ako badi ha kay perting lamiag gyud ana iyang sabaw niya inigsuyop nimo badi sington gyud ka pero kung gusto pug kag bait-bait badi pwede ra gyud pud nimo na ilunod ang pagod diha diri pila ra bago istorya.